nagkakatuo nga nung gibuhat to bisan kang ngit-ngit sa dalan nabalan mo akong ngalan gitawag mo gayon dako di man kinahanglan imong gunit di ko magabuhi. Good morning mga igsoon. Have a fruitful day. Mabungahong kabuntagon. Okay, so ibalik na kog live. Nakalugar ko pero lakaw na sad mi ugma igsoon dagag appointment busy kayo igsoon. Pasensya na wala kay taka live. Actually kani nagdali-dali gali ko igsoon kay gusto ko mo share sa pulong sa Ginoo kay gimingaw na kay ko ninyo. Pero mao lagi this month of July, puno kaya akong schedule, no? Muna nga, pasensya na mo mga igsoon. Pero naamo sa akong pag-ampo kanunay. Ako sa i-share igsoon. Kamu sa diha, pwede mo mag-start na mag-share sa pulong sa Ginoo. Or pwede na mo mag-type at followers at highlights para atong ipalanog ang pulong sa Ginoo nining sayo nga kabuntagon igsoon. Siya ang angayang bayawon, simbahon, pasidunggan. Amen? Let's go! Yes, again, mabungahong kabuntagon. Laing kabuntagon nga gitugot sa atong langitnong amahan. Igsoon. Bag-ong kabuntagon nga puno sa paglaom. Kung manaman tayo mga sayop gahapon or sa kagahapon, karon ang saktong panahon gitugot ni Salabong makagagahom igsoon nga atong sayop sa kagahapon atong kuag pagtulunan or ang leksyon niya atong i-apply karon for us to become a better person. Good morning, Brad. Kini mo ilami kay mamawat tas pulong sa Ginoo. Brad Joy, advance happy birthday. Thank you. Salamat sa kanunayng pag-atang. Nakaatang jud ka, naka-timing ka. God bless, Brad. See you pohon. Okay? So again, pasensya na ni aging mga adlaw igsoon wala ta ka live. Kay medyo busy yun ta. Grabe ang mga schedule na to this month of July. Busy ko daghang kog appointment. Yeah, karon nami lakpo na pud igsoon at tumig talibon, no? Basta pero mao lagi naningkamot jud ko nagunahon na sa ko ninyo nga basta makabakante ko. Mag-live ta. Kumusta mga igsoon? Ako nagaampo kanunay nga naamos mayong kahimtang, mayong panglawas, gitagbo ang inyong panginahanglan sa Ginoo, and labaw sa tanan, do almost Ginoo igsoon kay mao man importante. Magunsa man ang daghan tag kwarta pero layo pud sa Ginoo, no? So mao na akong prayer kanunay nga mayong kahimtang, mayong panglawas, unya do almost sa Ginoo igsoon. Sintarungon be. Okay, again, mabungahong kabuntagon. Shout out sa atong 162 followers of Mabungahong Kristohanon. 162 ba to? Yes, murag 162. Ito yung tanawon ni Zona. Yes. 162 followers of Mabungahong Kristohanon. So, grabe. Wa ko nag-expect nga yes, daghang dili ganahan na to, daghang bashers na to, but still, gipa-abanti tas Ginoo, so, ano? So, gipaburan tas Ginoo, it means nga si Lord nag-uban sa atong gibuhat. Kabalo man siya, wa tayo gipataas nga unsa man diya, mga relihiyon, wala. It's Him alone. It's all about Jesus Christ, okay? So, kung shoutout ng mga subscribers aning page, thank you kayo. Mga followers, mga new followers, welcome kay mo aning page, no? Unya, konsad,
mga followers, I mean mga subscribers na to sa atong YouTube channel. So kung ba wala ka bantay, wala ka balo no. Yan na ta YouTube channel tungod kay daghang nag-request na to kay sa YouTube magud mas dali ang atong mas dali na to makitaan, mas dali na to ma-save, ma-download ang atong mga live igsoon nga. After this ako ra puning i-upload dito sa atong YouTube channel unya ang link makita ninyo sa caption ani nga live. Amen. I just want to encourage everyone to subscribe also kay pray ra man igsoon. Unya this time ako mong gihangyo nga i-mention niyo yung mga higala here in the comment section kay nindot igsoon nga sayo sa buntag mao ni atong unahon. Wala pa mi nangapi, wala pa tanan. Pero akong giuna ni igsoon pakaon atong kalag ba no para mabaskog ni no. Matod pa ni Jesus ang tao dili mabuhis tinapay lamang kundi sa pulong sa Ginoo, pulong sa Dios, no? So akong i-shout out karon tanang OFW, tanang mga seaman, mga naka-permanent residents namo sa akong prayer kabalo na mo ana. And then tanang mga piniriso, mga inmates Lombia City Jail, mga brad na ko diha Cebu City Jail, Medina Municipal Jail, tanang prisuhan igsoon. Halos naman gilokop-lokop na nakutan ng prisuhan kay nagwali ta diha nga libre igsoon. Kay for me, the gospel of the Lord is not for sale and salvation is free. That is why anata no, wali ta bisan asa madagat man, maisla, bukid, bisan asa bisag malisod man kay mulabang patag sapa igsoon. Ako na nang gisudlan tanan atong gi-deliver ang pulong sa Ginoo nga libre igsoon. Amen. And ako shout out karon tanang mga jail officer, mga member, mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines, mga Philippine Army, mga nasa Philippine Air Force nga naay daghan mga nagkasubaybay sa NATO igsoon, mga nasa BFP, Bureau of Fire Protection, and mga bombero, mga classmate ako during my criminology days nga wala nagpulis, nagbombero. Shout out, maing buntag ninyo, mabungahong kabuntagon. And of course, tanang mga security guard, tanang mga brad na kulong live kanunay uban sa grasya sa gani pataas na tong Ginoo igsoon, sekreto na sa taas nga kinabuhi igsoon, no? And of course mga kapulisan, mga duol sa kundugan, mga kapulisan bagong Pilipinas, okay? And mga hepe nga amigo na ko gabi, shout out na ko ang birthday boy sa Clarin Police Station yesterday, si Sir Carcalias, o gabi gahapon nag-jogging ko pantalan niya balik ko ingapit ko sa police station inom ra ta kog tubig unya birthday man dai. So na ako yung opportunity nga naka-pray, so shout out Sir Carcalias and ang Clarin Police Station nga na ako kanunay diri nagtikaw-tikaw akong gi-shout out ug among hepe diri nga si Police Lieutenant, sakto ba ko? Okay, Chief Amba. Okay sir, God bless, God bless. So, tanang mga kapulisan nga higala na ko, mga classmate na ko, tanan, di lang ngunganlan kay nagdali ko kay manglakaw miron after ani. So, maayong pagpaminaw, maayong pagtanaw, Luzon, Visayas, and Mindanao, mabungahong adlaw. And before we proceed again mga kaiksuunan, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section kay mamahaw ta og pulong sa Ginoo. Amen. So let's pray. Okay, anyway, ako na yung ipaibaw sa mga taga-Bohol nga this coming July 15 to 18 natay youth camp sa Camp Caris and usa ko sa speaker sa last night ko. Okay? So, kita-kita tanyo da igsoon 3 days and 3 nights nindot kayo. Anika, and then sa 18 manguli na sa buntag. Again, that will be on July 15 to 18, 15, 16, 17, 18 at Camp Caris, Ubay, and then see you there mga taga Bohol na ako diha igsoon na daw ko gipailuna murag sa last night ko no maumay lang gingon kita-kita ta dito atong daigo ng Ginoo igsoon. Let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. Thank you so much for another blessed opportunity, another great privilege that you have given to us this morning, Ginoo. Taliwala sa kabisi, kitagaan minimabigayon nga mamalandong sa imong pulong. Suning taknaas, kabuntagon, Ginoo, unas tanan, sa dili pa mi mamati sa imong pulong, limpyuhi among kasing-kasing, himo aming takos, himo aming angayan, Ginoo.
andama mong panudlanan nga espirituhanon aron masalod na mong espirituhanong panalangin ining kabuntagon, ug ikaw magapanalangin sa tanang nagtan-aw karon Ginoo, to all the viewers around the world sinasa makaabot ni nga live, ipabati imong presensya, ipabati imong gahom, imong dihog, imong hikap ang lihok sa Espiritu Santo Ginoo. And I pray, Lord God, as we listen to your word this morning, give us a humble heart, singkasing mapainobsanon, madinawaton, willing mo accept og correction, labaw sa tanan, willing mo sunod kanimo, kay ang panalangin naa sa pagsunod, dili lang sa pagpaminaw niya, ipalabay sa pikas dunggan. So Lord, himu aming masinugtanon sa imong pulong Ginoo, nining kabuntagon. Tagay sa gimik alam nga langit nun, aron among matugkad imong pulong Ginoo. And ikaw lamang ang mong ipataas karon Ginoo. Wala mi nag-isa og mga relihiyon, mga simbahan, or any pastor, any churches, any denomination or groups, but we lift up only the name of Jesus Christ this morning. Lord, thank you. Nabiling panahon ang mong itugyan kanimo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So, this time we have 80 plus viewers. Okay, unya ang uban wala kabantay. Sa mao na to Igsoon, i-mention lang inyong mga higala. Unya friends and loved ones. Unya na way. Kay atong birahan na ni 91 viewers. Okay? Shout out Sister Dale MC of Kuwait. Mga OFW, ako na mong gi-grade. Let's start. So our topic for this morning, mga Igsoon, is for me, it is very important na makabaluta ni. No? It is very interesting para nako. Nga naman, may tungod ni Igsoon sa pangutana or may tungod ni Igsoon sa, actually wala ko'y basahon nga teksto, pero nalang tayo duha ka tao sa Bible nga atong iskutan Igsoon nga kan ba nahitabo nila nga mausad ni nahitabo na to, no? Mao ni akong gusto ipaabot ninyo karong kabuntagon ni Igsoon nga nganong ngani bitaw nam ko puy daghang nangutana about ani nga ngano daw nga the more sila ning hunat sa Ginoo, nagpagamit sa Ginoo, samot na kung epektibo daw sila ning hunat sa Ginoo, ilang giseryoso ilang relasyon sa Ginoo. Why is it that Satan always attack them? Ngano daw ang yawa kanunay jud mo atake nila, nganong hasol daw kay demonyo. Okay, so mao na sa Igsoon nga muna atong isutan karon, nganong ang yawa di man jud mo undang og atake na to, nganong sa kadaghan ay uban po ning claim og Kristohanon, pero nganong kita gi suki sa yawa, nganong kita gi paborito sa yawa, nganong ang yawa gusto nga pabalikon ta sa atong kaniadto, nganong ang yawa Igsoon di jud mo undang. Amen, no? Ako ipaibaw niyo Igsoon nga sa Bible na ay duha ka tawo Igsoon nga ginganlag si ari lang ta ni Samson, ari ta ni David Igsoon, Samson og ni so to David man siguro to, yes, I'm not mistaken. Akong gibutang sa caption kaning duha ka tawo Igsoon itaki ni. Okay, wait David and Samson. Okay, Samson and Joseph. Okay, naido ka tao diri Igsoon nga si Samson ug si Joseph nga giatake pod. Why is it that Satan wants to destroy their lives? Okay, una arita ni Jose. Abi yung Igsoon, ako na ning balik-balik. Once natay prayer, natay pag-ampo, dili lang ang Ginoo maminaw, kundili ang demonyo. Kuha? Okay. Mamiyaw say, sometimes, akong encourage ako mga disciples dili nga, sometimes mag-pray mo. Pwede ra mo mag-ampo sa una-una. Sabi na, importante kayo yung pag-ampo. Kay si Lord, kay all-knowing God man, ang yawa, di man na. No? So, ang makakita, ang sa Bible, Igsoon, ang gideclare nga makahibaw sa itong una-una, atong intention, ang motibo, si Lord ra, si Jesus now. That is why, sometimes, nindot usay Igsoon nga samtang mag-ampo ta, dili na to i-mention bitaw. Labi na importante kay crucial kayo. Kaya yawa, maminaw. Dagan ta mo example. Si Arita ni Joseph,
kabantay mo, bata pa si Joseph, iyan ang lay down ba? Iyan ang share ang iyang future. Numdo mo? Okay? Iyang i-voice out ba? Iyang share nga to sa iyang mga igsuon nga usa ka adlaw mao ni ay nakadagdamgo siya nga dai ming baw ni ang baw daw nila ang mga binugkos nga sa ilahang mga trigo, and then ang mga bituon ning maulgi something iana ba. So mao na ka iyang gi-share sa iyang igsuon sa iyang ginikanan unya mao to nga na nasina sila. So kabantay mo igsuon niya, dili lang ang naminaw ato ang mga igsuon ni Jose, ang yawa naminaw. Mao na nga ang yawa igsuon nanay idea, paminaw ha, ang yawa nanay idea sa future ni Joseph. And remember, katong mga Bible School student, no? Kimaniin eh. Inyong mga pangandoy, nga inyo ang gi-share na nga, mauni akong gusto, naminaw po ng yawa, mao nang watch and pray jud kanunay. Why kumpiyansa now? Si Joseph, iyang gi-share ang iyang umaabot. And then, ang yawa naminaw, mauna ang yawa igsuon, gusto mo atake ni Jose. Kabantay mo? Si Joseph gi-traidor, si Joseph gi-baligya, daghan kay mga trahedya nga naitabo sa kinabuhi ni Jose igsuon, no? Gidaog-daog siya igsuon, no? Mismo kaugalingon niyang pamilya igsuon, gi-reject siya igsuon. Nay gitawag og rejection, no? Gihagbong siya sa tabay nga walay tubig igsuon unya nay false report nga gi-report sa ilang papa nga patay na daw siya. In other words, mura bitaw siya og wala na giangkon nga igsuon. Daghan kay mga betrayal igsoon nga nahitabo sa kinabuhi ni Joseph. Luoy dugmo kayo ang kasing-kasing ni Jose. Ngano man na, nganong ang yawa ning atake man niya igsoon. Yawa man ang yawa grabe. Gusto mo guba sa kinabuhi ni Jose. Ngano man, dili tungod kay si Jose kuyang. Dili tungod kay si Jose way gamit. Dili tungod kay si Jose unsa man diha. Kung dili ang yawa na hadlok sa future ni Joseph. Kuha ninyo? Ang yawa na nahadlok sa mahitabo nga ugma ni Jose nga mahimo man dining dakong tao pohon, mahimo ning alagad sa Ginoo di basta-basta, mahimo ning instrumento sa Ginoo pohon nga kuyaw kayo. So ako ning gubuon ang plano sa Ginoo. Ako ning bulabugon ang plano sa Ginoo. Mao to igsoon nga ang purpose nganong paborito o takihon sa yawa sa demonyo si Jose. Gamit lang yang mga igsoon, mga taong doon sa dugan. Tungod kay ang tinuod mao ni ang yawa na hadlok. Tungod kay nakita sa yawa ng kinabuhi ni Jose. Delikado, importante kayo. Si Jose usag adlaw mahimong dinihugan kayo. Malamon, no? Si Jose mahimong dakong tao in the future. Ug ang yawa di man gusto nga mouswag ta. Ang yawa dili gusto nga mosinso ta. Ang yawa dili gusto nga moangat atong kinabuhi. Kay ning ari siya pagpangawat, pagpatay, paglaglag, to destroy us igsoon, no? Nga malugmok ta adto tas kawalad doon kapobrehon. Unay gusto sa yawa nga magantos ta. Pero ang nindot lang kay saan ni Jesus John 10:10. Ning ari kuno siya aron tagaan taog kinabuhing madagayan abundant life. Amen. So mauna ang yawa na hadlok ni Jose mao na tinuod. Ang tinuod wala niya atakiha si Jose igsoon kay si Jose weak. Si Jose huyang, si Jose way gamit. Si Jose igsoonay na niya nga nakita sa yawa nga dili ni basta-basta ni si Joseph mudako ni magpangidaron ni og muhamtong ni dili ni basta-basta kay mahimo ning banggiitan bantugang alagad sa Ginoo. Mao na nga karon pa lang daan nga bata pa gubo nako iyang kinabuhi. Gubo nako iyang relasyon sa Ginoo. Mao na igsoon nga ayaw katinga nga ikaw diha nagtan-aw. Mura bitaw para nimo hasol kayo kay perminti ka atakihon sa demonyo. Atakihon sa yawa, ang but pasabot ana ang yawa na hadlok nimo. Kay usa ka adlaw mahimo kang banggitang alagad sa Ginoo, successful businessman probably, mahimo kang mo success ka sa imong profession or sa imong career or sa imong pagpangalagad sa Ginoo nga unsa imong gipangandoy bitaw. Mao na nga ang yawa sa karon pa lang wa na nahitabo. Ang yawa maningkamot na nga muguba sa imong kinabuhi. Ang yawa buhaton ni ang tanang paagi igsuon nga gubuon imong relasyon sa Ginoo, nga mag-dry imong relationship ni Lord, nga ang imong first love ni Jesus igsuon mawala nang anuman. Kay ang yawa ang tinudili gusto nga ang imong unahan mahitabo na. Sama sa nahitabo ni Jose igsuon. Si Joseph, Satan aware sa future ni Joseph. Ang yawa kay bao mismo kay ngano man
Wa man igiluon ni Jose, iyan ning gi-share sa iyang ginikanan, iyang gi-share sa iyang mga igsuon nga mauni usa ka adlaw mauni nagdamgo ko gipadaygan ko sa Ginoo about ani nga ang inyong mga binugkos ning kuan nga ang mga bituon, ang mga stars and even ang adlaw murag hingbaw bitaw niya. Nga in other kung buto na naon nga murag miyukbo na ni Jose ang iyang tibuok panimalay, mao bitaw tong nasina ang iyang mga igsuon, nasuko niya, no? Unya ang yawa naminaw pod sa testimony ni Joseph. That is why, naningkamot pong ang yawa igsuon, nangita siya paagi, ngang kinabuhi ni Jose, naguba, pero ang saad sa Ginoo mauni, if God is for us, kung gipili ta, gitawag tas Ginoo, then walay kapuslanan ang mga plano sa kaaway, mudaog mudaog kita. Mao na nga, walay nahimo si Jose igsuon. Sadang si Jose, walay nahimo ang yawa. Sadang si Joseph, duol-duol na sa tuktok ba? Or si Joseph, duol-duol na sa promotion, naabot na siya sa Egypt. Ang yawa nangita gyapon paagi, gipasanginlan si Jose igsoon, bisag walay sa gipasanginlan na priso nga walay sala. No? Kaya ang yawa na hadlok lagi. No? Nanay hent ang yawa ba nga hari siya sa Ehipto, delikado, mahimo ni siyang something great. Amen. Something great. In other words, to all of the viewers right now, kung ikaw na igsoon, kabantay ka nga, sige kag atake sa yawa. Nakita sa yawa nga there's something great that will happen ahead. Sa unahan, igsoon, nakita na sa yawa. Mao na nga, karon atakihon ka. No? Tistingan dyo ka, biklon dyo ka, suwa ka ng hilabot. No? Para wa na kay gana mo apil og prayer meeting, Bible study, any activities sa church, kay di gusto ang yawa nga mo seryoso ka, mo penetrate ka, kay ang tinod nahadlok ang yawa sa future nimo, kay mahimo kang banggiitang alagad sa Ginoo or something unsa may pangandoy nimo nga matuman ba. Ang yawa again so dili gusto mo uswag ta, dili gusto mo asinso ta, dili gusto og pamilya nga malipayon. Amen. Mao na igsuon nga gusto sa yawa nga atakihon tag-ayo. Ang tinuod dili ka huyang, dili ka weak or wala kay gamit. Apan tinuod igsoon, nahadlok lang ang yawa nimo, maong atakihon kanya kanunay. Maong mag-struggle ka kanunay. Daghang battles kay bulabugon ka sa yawa kay ngano man nahadlok ang yawa igsoon nga usa ka adlaw mahimo kang banggiitan nga instrumento sa Ginoo. Usa ka adlaw pauswagon ka, paisinsohon ka sa Ginoo ug di gusto ang yawa ana, no? Mao nang maningkamot ang yawa nga atakihon kaniya. Pero igsoon kupot lang sa Ginoo. So to all of the viewers right now, kung ingani ang nahitabo ninyo, paglipay kaysa unahan na ihayag. Kung karon gihasol kag ayo sa demonyo, grabe imong pagsulay testing, grabe igsuon ang pagbuak sa imong kasing-kasing, paglipay kaysa unahan na ihayag ana igsuon. Naihayag kay nga ugma ana, ang yawa mahadlok lang, ang yawa di gusto nga maabot ka dito, ang yawa di gusto nga matuman na, ang yawa gusto nga bungkagon imong kinabuhi karon. Apan ayaw lang kalimot sa saad sa Ginoo. Kung siya dapig nimo, kanang yawaa di akin sa mga demonyo dili na kalupig nimo. Ari sa taigsoon ni Samson. Tanawa. No? Si Samson igsoon, bata pa, gitawag mo siya Nazarite, if I'm not mistaken. Nga sa bata pa si Samson igsoon, wala na putli ang iyang buhok kay gipili siya, no? Giset apart, set aside siya ba para sa Ginoo gyud ba? No, gi-chose siya. Select siya maayo, gi-select siya igsoon. Tinawag, pinili sa Ginoo. Mao na nga si Samson igsoon. Sukad sa iyang pagkahimugso, wala pa maputli ang iyang buhok. Kay gitawag siya sa Ginoo. Og dili basta-basta ang anointing ni Samson. Pusgan kay siya. Walay makalupig niya. Mao na igsoon nga giatake sa yawa. Ngano man hadlok ang yawa niya. Compared to Joseph, si Joseph lang igsoon wala padala sa atake sa yawa. Si Samson nagpadala lang. So wala makabalo igsoon si Samson iyang weakness babay. From the story of Samson igsoon gikan pa sa sinugdan. Hilig gyud siya babay. Diya galitoy time nga nakikihilawas siya dautan nga babay no before siya na adto ni Delilah igsoon. So niya dili unta pudto angay. So naay mga ingana ba no? Si Samson ang iyang weakness babay. Listen, kung asa imong weakness diha ka atakihon sa yawa. Again and again, kung asa imong weakness, kung asa imong kaluyahon, kung dis-a ka huyang, diha ka tirahan ni Satan igsoon. Si Samson igsoon
Wala to siya atakiya sa yawa tungod kay huyang siya. Kusgan kay siya, kabantay mo. Pero siyang kusgana. Mautong there are so many times nga sige niyag ilad. Wa siya padala ni Delilah. No? Pero ang yawa, nagsige jog atake. Nagsige attack igsoon. Nagsige bira ni Samson igsoon. Kaya nga naman, mahadlok ang yawa ni Samson. Kay si Samson, dili basta-basta. Banggiitan, dinihugang alagad sa Ginoo. No? Paminaw mo, anointed. Pinili sa Ginoo. Mao nang paminaw mo mga pinili, mga tinawag sa Ginoo. Mao ni usa sa rason nga ang yawa atakihon gyud ta. Dili mo atake ang yawa og way gamit. Si Samson importante kay nga alagad sa Ginoo. Epektibo. Mao nang kanang mga epektibo. That is why ako mong encourage, the more we become effective in the ministry, and the more our ministry mahimong fruitful, the more pod ang attack sa yawa nato. Kay di ganahan ang yawa lagi nga mabungahon ta. Dili ganahan ang yawa nga gigamit ta sa Ginoo maayo. Mao nang bungkagon ta. Dili ganahan ang yawa nga ikson nga ang atong pamilya malinawon kayo, ang atong kaminyoon mang gusto sa Ginoo magpadala ang Ginoo og magpadala ang yawa og third party kay gusto ang yawa nga gubot. No? Kung asa tong malipayon nga na igsoon, kung asa tong plano sa Ginoo igsoon nga nindot sa tong kinabuhi, ang yawa mo interben, gusto bungkagon. Tanawa si Samson igsoon. Ang yawa wala mo atake ni Samson tungod kay si Samson huyang. Tungod kay si Samson way gamit. No? Tungod kay si Samson wala hinungdan. Ang yawa ning atake ni Samson pinaagi sa offer nga temptation niya babae gigamit. Kaya ang yawa nahadlok ni Samson kay si Samson anointed. Si Samson kusgan, si Samson banggiita ang alagad sa Ginoo. Mao na ako mo gipahinumduman karong kabuntagon. Kung sige atake ang yawa sa imong Kristohanong kinabuhi, timan look at me. Kung sige ka giatake sa yawa, usala ibo pasabot ana, kusgan ka. Nay future nga nindot kayo nga dili gusto ang yawa nga may tabo na. Nay naani mo nga importante kayo. Nay naani mo nga valuable kayo. Nay naani mo igsuon nga epektibo kayo igsuon para sa buloton sa Ginoo. Nakita sa yawa maybe na nahensya nga mo success ka puhon. Puhon mahimo kang magmauswagon in everything you do. Mao nang yawa sa karon palang daan naning kamot siya og atake nimo. Mao nang ayaw ka surprise kung pirmi ka atakihon sa yawa. Kung pirmi ka bulabugon, pirmi ka disturbuhon sa demonyo, kay tinuod, naani mo, nga gikadlukan sa yawa. Gusto sa yawa igsoon nga mabungkag imong relasyon sa Ginoo. Gusto sa yawa igsoon nga mulayo ka sa Ginoo. Mo distansya ka, mo kangay imong relasyon sa Ginoo. Bisihon ka, busy diri, busy dito. Wa na kay panahon sa Ginoo. Ang yawa dito'y nagpaluyuan ha. Kay gusto sa yawa bungkagon imong relasyon sa Ginoo. Kay nakita sa yawa nga naay nimo nga anointed kay ka. Naani mo nga kadlukan niya. Naani mo igsoon nga makapashake, makapauyog sa gingarian ni Satanas. Mao nang gusto ang yawa nga bungkagon ang imong kinabuhi karon palang daan. Like what happened to Samson. Og nadagid si Samson. Apan si Joseph igsoon, wala. No? Ihapon to. Mao na igsoon nga ayaw complain or question ni Lord, Lord, why is it nganong naingani man itabo nako? Lord, ngano man nga seryoso man kay ko nimo. Yawa na ang yawa gibulabog ka. Kay di gustong yawa nga mo serious ka sa Ginoo. Why? Kay kung the more ka mo serious mo paduol sa Ginoo kay bawo ang yawa. Ay delikado ni anointed kay ni. Kuyaw kay naghiyas, kuyaw kay nigtalent gift maghihatag sa Ginoo. Di ko gusto nga matunong ni sa tawag sa Ginoo. Dili ko gusto nga mahimo ning alagad sa Ginoo. Dili ko gusto nga mahimo ning professional dato nga businessman kay mo support ni, mo sponsor ni sa bulaton sa Ginoo. Gubon ko ni, mao na igsoon. That's the reason why nganong si Satan ganahan mo atake nimo kay tinuod nahadlok ang yawa nimo. Dili gusto ang yawa nga gidesign nga plano nga ugma sa Ginoo para nimo matuman. Mao nang bungkagon kani kung makabig ni banggiitang adik-adik kani, mao na nga bagiitan nga dautan ning ilang lugar. Di ko gusto, ayaw paminawan ning pulong sa Ginoo kay madlok ang yawa kung maotoy makabig daghan kayong mga kalag madala ato stilan sa Ginoo. Murag something ana bitaw. Mahadlok ang yawa sa future nimo. Mao na ang yawa karon palang daan giatake ka. Again, igsoon to all the viewers right now, 120 plus. If ever nahitabo ni nimo, nag-struggle na ka, daghan kay mga attacks ang yawa nimo bitaw.
in any forms, in any ways. Grabe ang atake sa yawa igsoon. Paglipay, kana kay gitagaan kag importansya sa yawa. Ang yawa na attract nimo. Ang yawa na piktuhan nimo, ang yawa na hadlok nimo. Kay nakita sa yawa nga ay kuyaw ni, puhon delikado ni. Delikado ni ug magpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Delikado ni kay muuswag mo asinso ni. Manang karon palang daan. Tanang tentasyon ihapak na ko ani. Atakihon ko ni. Asa iyang kaluyahon. Paminaw igsoon. Ug mao ni bantaye. That is why ako mong encourage this morning. Watch and pray all the time. Pagtukaw kamo kanunay igsoon. Pagampo, pag mabinantayon, guard your heart. Nga naman, ang attack sa yawa igsoon is kanang weakness nimo. Okay? Ang yawa is, Satan is so familiar with your weaknesses. Now, asa kahuyang, diya kanya atakiyon. Maunang guard your heart and huwag kumpiyansa. Amen. Pero mao lagi ni, once nagtanaw ka karon diya niya, sa imuhang sitwasyon karon grabe yung atake sa yawa nimo. Atakihon jud ka, seryoso man ka. Atakihon jud ka, kay gamitonon man ka sa Ginoo. Atakihon jud ka, kay naay-naan nimo nga gikadlukan ang yawa. Kay kung wa pay gikadlukan ang yawa nimo, gipasagdan ka. Pero nakita sa yawa nga naay-naan nimo, delikado ka, dili ka basta-basta puhon nga alagad sa Ginoo. Karon palang daan, gusto sa yawa nga gubo na daan na. Kay di gusto ang yawa nga mahitabo ang gidesign nga plano sa Ginoo. Apan take heart ang saad sa Ginoo kung siya dapig nimo, kinsay makasukol or makabatok nimo. In other words, if God is for us, we are on a winning side. Naata sa kadaugan kanunay, kay ang Ginoo ming dapig man kanato. Amen. Usa ka gamayng pagpahinumdum nining kabuntagon gipahinumduman ta igsuon niya. Karon ba? Now I know, di ba? Siguro ang uban nyo diha natin nga, yes, na-realize na nato or nakapamalandong na ta karong buntaga. Mao day atakihon ko sa yawa, no? Inighunat nimo, birahon na po ka sa yawa. Hunat na ka, seryoso na ka nalagad sa Ginoo, paggamit na ka atakihon. Kaya ang rason, ang yawa na hadlok nimo, affected ang yawa sa imong desisyon. Ang yawa gusto niya gubon ang imong kinabuhi, imong relasyon sa Ginoo. Kay nakit-an sa yawa nga delikado ang iyahang gingharian kung ikaw na'y gamiton sa Ginoo. Nakit-an sa yawa nga anointed kay kapuhon igsoon imong future nindot kayo. Nakita sa yawa nga puhon mahimo kang successful, ibutang dalag businessman or businesswoman, unya mo support ka sa ministry sa Ginoo, di ganahan ang yawa na. Kay gusto sa yawa nga mga lagad sa Ginoo, mga pobre, mga luoy kay kahimtang, no? Mao na nga anything nga naay gusto mo support sa ministry sa Ginoo, gusto bungkagon sa yawa. Paminaw igsoon, listen carefully. Ang purpose nganong ang yawa ganahan magsigig balik-balik og atake nimo, kay nahadlok lang ang yawa nga mahitabo matuman ang plano sa Ginoo nimo. Nakita sa yawa sa unahan nga iyay delikado, no? Ang yawa na nakit-an nga importante nga naa nimo. That is why every now and then Satan loves to attack you. Dili tungod kay ikaw luya, kay way gamit, tungod kay importante kay ka sa yawa igsoon, kay delikado, kay madelikado siya tungod nimo. Mo nang atakihon kanyag maayo, pero karon nakahibaw na mo, padayon ta. Kupotas Ginoo everyday, simpig ta dut-dut tas Ginoo igsoon. Tamaka na to ng yawa igsoon stong tiil. Amen. Underneath our feet, di ba? Mao na nga salig lang ta kupot sa Ginoo kay naa niya atong kadaugan. And listen, remember akong balikon igsoon, before na to ni end, giatake ka sa yawa kay na-attract ang yawa nimo. Giatake ka sa yawa igsoon, dili kay wa kay gamit, dili kay huyang ka, kusgan ka, gikadlukan kaniya. Ug di siya ganahan nga ang gidesign nga plano ni Lord, ang calling matuman. Mao nang karon pa lang daan, gi-attack na ka sa yawa. So gibati nimo karon nga giatake ka sa yawa, dut-dut sa Ginoo igsoon. Dut-dut kanunay sa Ginoo. Kay siya ang atong manlalaban ug ning saad siya nga dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan. The moment nga maluya tas atake sa yawa igsoon, He will always provide a strength for us para makalabang ta igsoon. Amen. Ingana kanindot ang Ginoo. Gitawag ta niya, nagpaabot ra pud siya, mangayo tagtabang niya, di ta niya pasagdan. Amen. So again, ayaw ka discourage, kaluya, kaguol, kung dili magmaisugon mo, hunat pa ta nga karon nakahibalo na tang mao di aing gipirahan kus demonyo kay nahadlok day siya.
Amen. Palangga ka sa Ginoo igsoon. Special ka ni Lord. Anointed ka, gidihugan ka ni Lord. Mauna nga ang yawa na ningkamot in taon, looy kayong demonyo. Nga dili na mahitabo. Pero kay plano man na sa Ginoo nimo igsoon, matuman gina. Pero mao lagi pabilin sad sa Ginoo. Ayaw lang gyud og gawas tipas sa plano sa Ginoo. Pabilin igsoon, kupot igsoon. Kay ang Ginoo dili gina mapasagad nimo. Ligon ka, kusgan ka, anointed ka, dinihugan ka, muuswag ka. Mao nang karon pa lang giatake na kasi yawa, mahadlok ang yawa nimo. Nainaan nimo gikadlukan sa demonyo. Mo nang sige siya atake nimo. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much for your word mubo nga mensahe nimo apan dakog impact kanamo. Kay nining kabuntagon among na-realize nganong perminti mi atakihon sa yawa Ginoo. Nganong perminti mi Ginoo samukon sa demonyo. Tungod kay naaday naana mo nga gikadlukan niya. Nainana mo nga very important Ginoo. Nainana mo nga ang yawa Ginoo nagkurog nga dili gusto ang yawa nga mahitabo. But Lord, thank you so much nga kanunay ka uban ka namo nagkupot ug ang saad nimo Ginoo among gikuptan nga kung ikaw dapig kanamo kinsay makasukol kanamo ug amo sang gikuptan imong saad nga nag-ingon ka nga ikaw nga among magbalantay walay makulan kanamo. Protektado mi sa imong gahom, inampingan mi sa imong gugma Ginoo ug ning saad sa ka Lord nga dili mi nimo pasagdan, dili mi nimo biyaan. Ang atake sa yawa limitado, apan ang pagpanabang nimo namo Ginoo unlimited. Salamat Ginoo. I pray nga kani nga mensahe Ginoo among nadungog karon mao ni maghatag na mo more motivation ug mao ni hinungdan Ginoo nga the more pag yun mi muduol mudut-dut kanimo knowing kabalo na mi sa rason nganong ang yawa paborito mi nga takihon tungod kay imo day ming gamitunon Ginoo. Imo day ming mga banggiitang alagad, imo day ming pauswagon, paasinsuhon in the future. Mo nang ang yawa dili gusto og pag-uswag. So karon pa lang daan iyaming gibira. But Lord, salamat nga kanunay ka muagak namo, mutabang namo, mulaban, mo proteksyon namo Ginoo. Kay saad na nimo Ginoo nga dili jud ka mo pasagad namo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Again, salamat Lord God ani nga mensahe. Naghatag na mugdugang kaisog nga mupadayon mi, muhunat mi nga mga lagad nimo Ginoo. Hallelujah. Lord God, right now, I pray to all of the viewers, especially sa mga viewers karon nga kanunay giatake, nag-struggle Ginoo. Giatakis kaaway Ginoo. Tagay kaalam nga langit nun, mamuhat ka Ginoo. Unsa man ang ilahang sitwasyon karon sa tanang mga viewers right now around the world, Luzon, Visayas, and Mindanao, unsa man ilang kahimtang karon, unsa man ang pinaka-need nila nga tabang nimo karon Ginoo, nakita na nimo. So Lord God, right now I pray, mulihok ka sa area, mulihok ka sa dapit sa ilang kinabuhi nga need kayo ang tabang nimo. Mamuhat ka sa area sa ilang kinabuhi nga kinahanglan nila ang imong milagro Ginoo. Magmilagro ka sa dapit nga need kayo nila kanang milagro ha Ginoo. Lord, you are an all-knowing God. Nakita nimo ang tanan. Walay matago nimo. So ako nagaampo Ginoo ngang imong mga kanakan karon to all of the viewers who are watching this time. Unsa man ilahang gikinahanglan kanimo Ginoo. I-grant nimo Lord God. Tagbua, tabangi Ginoo. Tagaig solusyon ilang problema, tagaig kasulbaran Ginoo. Mangita kag paagi bisan ang uban diha Ginoo nga nagtan-aw karon nahurot na ilang pamaagi Ginoo, nagpabilin lang problema. Apan ikaw di mahutdan og paagi. You know what's the best way para ma-solve ang among problema. So Lord, mamuhat ka. Again, unsa nga area sa kinabuhi sa imong mga kanakan karon nagtan-aw Ginoo nga need kaayo nila ang imong tabang, mulihok ka og tabangan nimo sila Ginoo. Nining taknaa. In Jesus' name. Among gibarugan Ginoo, Hebrews 13:8, you're the same yesterday, today, and forever. Dagko kay milagro nga imong gibuhat sa niaging mga panahon. Kaya na nimo himuon even karon Ginoo. As long as we have faith, miracles will happen. Thank you Lord, salamat Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. So nining taknaa Ginoo, among giangkon ang kadaugan, among giangkon ang kaayuhan sa balatian, kaluwasan sa tibok panimalay, kagawasan sa lain-lain nga addiction Ginoo nga makadaot o tanan Ginoo financial breakthrough, tanan milagro kay bulungang butang nga imong ipasinati namo sigon Ginoo base sa among gikinahanglan karon. Amo kining angkunon, amo kining dawaton Ginoo
uban sa dakong pagtuo. Himua lamang ning angayan takos og kapiyalan Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo amahan. Amo kini gipangayo Ginoo og gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus nga mo among bugtong agalon o personal nga manluluwas. Amen og amen. Mabungahong kabuntagon og sakto kaayo. Kay ingon akong wife maybe around 7 manglakaw mi. Hapit na igsoon salamat. Og ning mata na day pud akong anak. Yay! Himaya og dungog akong ibalik sa tong buhi nga Dios igsoon, and I pray nga karong adlaw puno sa kadaugan, kalipay, kalinaw, tanang buhat sa inyong kamot, panalanginan sa Ginoo. Tanan ninyong mga lakang giyahan sa Ginoo. This gonna be a victorious day and fruitful day sa atong kinabuhi igsoon. And Brother Ralph, God bless. Na-message ka namo og niitski, pohon-pohon anha mi diha. Okay? Unya kuan day mga igsoon. So wala makabalo no ang atong YouTube channel, ang link na ani nga caption, pray to subscribe ra na igsoon. Unya, I just want to encourage everyone, to remind everyone to invite your friends to follow our page igsoon or to subscribe sa tuwang YouTube channel. Kay mas daghan ang mabless, makadungog sa pulong sa Ginoo. Kabalo na ba yata nga daghan ang nahitabo ani igsoon. Brother Ryan, God bless. Salamat kay sa mensay pastor, mayong buntag di sa imong tanan. I-regard ko sa imong mama. Papray lang ko sa akong mama pastor na admit siya. Sige, ako nang yan po, brad. Thank you sa prayer request. God bless. Del MC of Quiet, matulog na ko. Good night, igsoon. God bless. Proteksyonan kas Ginoo. Brother Bioy Litran, God bless you more, brother. Padayon ta bantes pagpalagad sa Ginoo. And Brad Jason Bisinga, mauning ang bagong friend ako from Kandihay, kabro no? Nakas akong prayer, Brad, sama sa imong request. So that's all for this morning, igsoon, pamahaw. See you next time. Unya, unsay ako ikabilinak? Ampo amping abante. To God be all the glory. Hey! Ampo amping abante, to God be all the glory. God bless everyone. See you next time.